Maing buntag kanatong tanan o bulahang Domingo. Welcome nining ato ang Santos nga misa, ilabi na sila nga nagsunod nato online mass. Mangutana ko ninyo, kaila ka anang imong tapad karon? Lingi ang imong tapan, kaila ba ka? Nakaila ba ka niya or basin sa ngalan ra? Nakaila ka o wala? Nakaila. Pero naapag yung mga butang nga wa gyud ka kaila. No? Napa na gitaguan nga wa na isulti diha nimo. Kung wa ka kaila, okay ra. Kay naa may panultihon nga nag-ingon. Ang lawom nga panaghigalaay nanukad sa lawom nga panagilhanay. Usbon nako. Ang lawom nga panaghigalaay nanukad sa lawom nga panagilhanay. Lawom. Dili lang pag-ila. Kung dili lawom nga pag-ila. Mo ni nga ato ang makita diya sa Ebanghelyo. Nangutana si Jesus sa iyang mga tinunan, kinsa man daw ako sumala sa mga tao. O mitubag ang iyang mga tinunan, ang uban nag-ingon nga ikaw si Juan Bautista, ang uban niingon nga ikaw si Elias. Dili ni katong vlogger og maayong mosayaw ha. Ikaw si Jeremias o usa sa mga propeta. Kung mao ni atong basihan, tinuod nga nakaila ang mga tinunan kang Hesus. Apan ang ilang pag-ila dili personal o dili lawom. Nakaila sila kung kinsa si Jesus sumala sa gisulti sa mga tao o sa ilang nadungog gikan sa mga tao. Apan gipersonal pag-ayo ni Jesus ang pangutana, kinsa man ko para nimo, para ninyo. Mitubang si Pedro, lahi ang tubag ni Pedro, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa buhi nga Dios. Lahi ang tubag ni Pedro, dili lang ni tubag nga iyang nadungog gikan sa daghang mga tao, kundi dili tubag ni nga gikan sa iyang personal nga pag-ila o lawom nga pag-ila kang Hesus. Personal or intimate relationship with Jesus. Nindot sabni nga ipangutana para sa matag usa nato. Kinsa si Kristo para nimo? Inay mong tapan. Kinsa si Kristo para nimo? Pangutana, dili kon kinsa si Jesus para sa uban. Dili kon kinsa imong nadunggan, kinsa si Jesus sumala sa imong nadunggan gikan sa kadaghanan, but kinsa man si Jesus para nimo, para nako. Who is Jesus for me? Ang usa ka relasyon dili mulig-on tungod lang kay sige mo og kita o sige mo abot. To know a person needs time, needs to be listened to, needs chatting, needs sharing, and deep knowing sa usag-usa. Mausab niya atong relasyon sa Ginoo. Nakaila bagyod ta sa Ginoo. Usbo nako ha, ang pagsalig mutubo gikan sa pag-ila. Trust grows from knowing. Ang tinuod nga pagsalig nagagikan sa lawom nga pag-ila. Kung lawom ang atong pag-ila sa usa ka tawo ug nasayod ta nga tinuod siyang nahigugma nato, bisan unsa pa ang mahitabo, makasalig ta nga dili ta niya biyaan o pasagdan. Tinuod dili. Kanagod imuhang pamilya, kung nakaila ka sa pamilya, sa imong pamilya, sa imong asawa o sa imong bana, sa imong mga anak, makasalig ka nga kana sila
mahigugma gyud na, di gyud na mobiya nimo. Nya kung atong hisgutan ang Ginoo, ang pinakadakong pagmatuod nga gusto sa Ginoo nga makaila nato mao ang krus. Kita na mong krus, ha? Naatay krus dinhi. Tus babaw, tanawa ang krus, tutuki ang krus. Diya sa krus makita nato nga ang Ginoo midupa. Daw nag-ingon ba nga, mauni ako, mauni akong gugma para nimo. Ako ang Ginoo nga maluluyon, ako ang Ginoo nga mapasayloon, ako ang Ginoo nga mahigugmaon, ako ang Ginoo nga dili mo biya nimo sa tanang panahon. Midupa siya para nimo, para niya, para nako, para natong tanan. Murag gihatag nas Ginoo ang tanan. But from our end, unsa man atong nahatag ngadto niya. Unsa may nahatag nato ngadto sa Ginoo. Gihatag niya ang iyang presensya. Gihatag ba nato atong panahon para niya? Gihatag niya iyang kinabuhi. Gihatag ba nato ang atong kinabuhi ug panahon para niya? Gihatag niya iyang gugma. Gitugutan ba nato nga ang atong kinabuhi mausab ug mahulma? Kay kung dili lawom atong pag-ila kaniya, dali ta mahadlok, dali ta mo reklamo, dali ta mo surrender o magpalayo. Apan kung lawom atong pag-ila kang Kristo, mahimo ta nga makaingon ta ba nga mahimo ra gyud ko nga makahilak pero dili ko mo surrender. Mahimo ta nga mahadlok pero pabilin tang masaligon. Amen. Sure? Bantay. So unsa man ato ang unsaon man nato pag-ila sa Ginoo? Tulo ka butang. Una, never miss the mass. Unsa to? Never miss the mass. Ayaw gyud og kalimti ang santos nga misa. Sa santos nga misa, diha nato magtagbo, diha nato masinati ang Ginoo. Sa misa, anaa siya sa atong taliwala. Diha sa misa, makig-uban siya nato, gani iyang ihatag ang iyang lawas ug dugo. Iyang kinatibuk-an nga kinabuhi, lawas ug dugo. Kanindot. Mao nga diha sa kinabuhi, makaingon gihapon ta nga lisod pero okay ra kay naaman ang Ginoo. Never miss the mass. Yeah. Kabahin anang never miss the mass. Dili ta mo abot nga wali na. Ya di sad ta mo biya human og kalawat. Never miss the mass. We start by making the sign of the cross and we end the mass by signing the cross. Ikaduha, never miss to listen the word. Ano sa to? Never miss to listen the word. Paminawa kanunay ang pulong sa Dios. Kung gusto ta makaila kang Kristo, kinahanglan maminaw ta sa mga pagbasa o ebanghelyo, pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Timan iha, pulong sa Ginoo. Mga lectors, unsa man at the end of the reading, moingon na sila ang pulong sa Ginoo. Wa gyud na sila moingon nga ang pulong ni Charles, ang pulong niya, ang pulong nimo, ang pulong nako, ang pulong sa Ginoo. Kung gusto ta makailas Ginoo, maminaw gyud ta. Dili ta magtuplok-tuplok sa atong gidaladala. Kay naay nagdungo-dungo diha, nagtuo ka nga naminaw, nagduwa di ay. Tinuod
Ilabi na kanang atong mga batan-on karon. No? Magtuplok-tuplok. Bisan asa. Ya mura kag statua. Labay ka pero wa ra gyud nila. Kay nabisi man sa pagtuplok-tuplok. Mo nabantay na inyong mga anak, mga ginikanan. Tanawa ang nahitabo sa atong katilingban, dias mga eskwelahan, ngano man tungod kay wa may saktong paggiya sa mga ginikanan. Ilabi na kay wa may saktong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nga no kinahanglan ta maminaw sa pulong sa Ginoo kay niingon man ang ebanghelyo nga ang pulong nahimong tao. Kinsa man ning maong tao? Si Kristo. Nang sa ato paday, every word is God Himself. Mao na kung maminaw ta, kung dawato na to ang pulong, we receive God Himself. Amen? Ikatulo, never miss to reach those in need. Ayaw kalimot sa pagtabang sa nanginahanglan. Diya sa pagtabang, dili lang pobre atong tabangan. Bisan imong bana, imong asawa, imong mga anak, imong silingan, or usab ka nga tao nga nakinahanglan sa imuhang dalunggan, tabangi, paminawa. Ayaw pamili kinsay tabangan. Pasi ka ng imuhang tapad, nanginahanglan na sa imong tabang. Kamingon ang Ginoo mga igsuon, ang inyong gibuhat ngadto sa akong mga igsuon, gibuhat sabna nimo din hinako. So every time mutabang ta sa uban, atong masinati ang presensya sa Ginoo. Unsa ti una? Never miss the mass. Ikaduha, never miss to listen to the word. Katulo, never miss to reach those in need. That is your mission. Ato nadungog diya sa ebanghelyo nga gitugyan ni Kristo ang Yahweh ngadto kang Pedro. Ya mao ni ang Yahweh sa ato ang buluhaton, Yahweh sa atong misyon para sa daghang mga tao. To lead others closer to the church. Leading your family closer to God. That is the key nga gitugyan sa Ginoo sa matag usa nato. Gitugyanan ta og Yahweh. Yang kining maong Yahweh, Yahweh sa ato ang mga buluhaton. Yamo ni ang pangutana. Kung gidawat nato ang Yahweh, it is our responsibility to know God, to know Christ, to relate with Him. Dili lang sa ngalan, kundi deeper knowing. Ana diya manukad ang tinuod nga pagsaling. So timan ana to mga igsuon ha, unsa toy giingon nga ang lawom nga panaghigalaay nanukad sa lawom nga pag-ilhanay. Kinsa si Kristo para nimo.